mayong buntag na usap kanatong tanan. Natapos na ang panahon nga alang sa atong mga kardinal o ako na usap nga sumpayan kaning mga tema nga ilang gibatbat kaninyo nining buntag. Sama sa nandan sa di ba mo padayon sunahan, mangumusta ako sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga nagsubaybay kanunay sa atong programa. Labi na din sa Facebook o kutob sa giabot sa atong giguskon sa atong radyo diha sa Negros. Kusog ang atong radyo diha ngayong buntag kaninyong tanan. Ingon man, una sa tanan dinhi sa dapitan, labaw sa tanan sa dapitan yun, sa atong halangdon nga mayor, sa atong halangdon nga vice mayor, sa tanan nato nga mga opisyalis, mga councilor, mayong buntag kaninyong tanan. Ang tema nato karon mga igsuon, mahitungod kani sa atong kaluwasan. Diin kita makalaom nga kita maluwas dayon. Sumala sa gituohan sa kadaghanan nga kanang kaluwasan naa sa ilang sekta. Panaglit ang Katoliko Romano moangkon nga ang kaluwasan na nila. Ang Iglesia ni Cristo mo usap nga ang kaluwasan na radyo nila. Bisan si Kibuloy, bisan magani si Anhing Suriano, bisan ang atong mga kaigsuonang mga protestante, ng mga born again, mo ang kungyod na sila ra ang maluwas. Pero kung ato pa yung pangitaon sa kasulatan mga igsoon, ang kaluwasan sa mga tao naabaya sa giingon ni Kristo sa Matthew 13 o Matthew 24:43 nga matod pa dinhi apan hibaloi nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod sa takna sa pag-abot sa kawatan, dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay o pagagubon ang iyang balay sa kawatan. Atong basahon ang 24:43. Apan hibaloy ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang takna sa kadabihon moabot ang kawatan, magatukaw unta siya o dili niya tugutan nga pagasakon ang iyang balay sa kawatan. Sa to padihara kanara mo'y dunay paglaom ang atong kalak nga maluwas. Wala dito sa angkundang kay bisag kinsa makahimo man ng pagangkon. Kunore akong basihan nga kanarang pag-angkon ore basihan nato nga mao'y maluwas. Mao nga kaning kasulatan dunay investigasyon. Ang atong kaluwasan under investigasyon. Una natong imbestigahan kanang pangulo sa panimalay nasayod ba anang takna sa pag-abot ni Kristo. Kay ang meaning ani kanamang adlaw utak na sa pag-abot ni Kristo mo man ay meaning ani kay kanang pag-abot ni Kristo kadtong tanan nga wala mahibalo ani mahisama sila dayon sa usa ka balay lagi saka sa kawatan nga wala mahibalo ang amahan sa takna sa pagsaka sa kawatan. Sa tupa, maalaot ang maong tagbalay. Maparinga anak. Muna atong investigasyon.
Kitang mga sakop, mga members, manimbahay, una natong imbestigahon ang atong kasing-kasing kung ang atong Pangulo nasayod ba ng taknaan. Kay kung pananglit gani wala masayod, 100% wa yun tay kaluwasan niya. Kay makawatan mo na pagkabot sa panahon. Kay matod pa sa Matthew 24:36, apan himaluy sa maong adlaw ug takna nga walay nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak gawa sa mahan lamang. Sumasaw na, apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Muna itong huna-hunaon nga ang atong kaluwasan dili madala nag-angkon-angkon nga ang among simbahan si Ginoong Jesucristo gatukod, kaning among pundok tinuod nga gitukod ni Kristo. Unya pagpangutanan nato ani di man katuwa. Di useless ang mong pag-angkon kung dili nato ikahatag ang insaktong detalye sa maong adlaw ug takna nga ang nasayod lang ni ana maoy dili makatugot nga ang iyang balay bukon sa tuwatan. Di sa tupa maura to'y maluwas. Katong nag-angkon nga wala masayod ang Pangulo, wala gito'y kaluwasan. Muna'y una natong imbestigahon, mga kaigsuunan. May kadaghanan ko karon, no? If I'm not wrong, more than 40 to 60,000 religious sa tibuok nga kalibutan. Kung pangutan mo may tungod aning pag-abot sa adlaw takna sa atong Ginoo, wa may lain nga answer kana ramang sita sa Matthew 24:36. Di mutago ang gigadya. Sa to pa mutago ka diha, nagpasabot nga ang maong Pangulo sa panimalay wala masayod sa takna sa panahon ni Kristo. Eh wala man masayod, 100% dili ito maluwas. Kay sa Pinadayag Kapitulo 16 versikulo 15, ang adlaw sa Ginoo moabot man sama sa kawatan. Di sato pa ang gipasabot sa Matthew 24:43, mao ang kawatan nga takna. Ang takna diha mao ang kawatan. Takna sa pag-abot ni Kristo. Kawatan, it means salaptunon kayo, pangitaunon kayo. Pangitaunon kayo kay ang mahibalo ana katuramang Pangulo sa panimalay nga nasayon anang adlaw. Mao nga kitang mga tao sa kalibutan maminaw kita sa tanang sangyaw sa mga bundok, sa tanang mga Pangulo. Ayaw mo pag-PIBI ug dali-dali na sama anang gibuhat sa uban nga BIBI dayon BIBI kay sila ra kunoy tinuod. Kung kamoy tinuod, mangutana ra man ta, nasayod ba mo anang adlaw takna? Kaya kung nasayod ang inyong Pangulo, kamong mga sakop nasayod po. Pero kung ang itubag ana walay nasayod,
Sa to pa ang Pangulo ana, wa po masayo. Sa pag-abot sa kanang pag-anhi ni Kristo nga ingon sa kawatan. Nya usa may kaluwasan ana nga gupuon man na sa kawatan. Nganong gupuon man to? Dili man to tinukod niya, dili man to ang labot. Sa tanang sikta sa tibuok nga kalibutan, doon na may muguwa anak nga panon ni Kristo usab. Apan puno sa kamatuoran, puno sa kinaadman. Ang utok anang mga tawhana lapos cover to cover sa Biblia. Walay tinago diha sa Biblia nga nakasalipod sa ilang utok. Maingon sa ilang pangulo nga walay tinago nga nakasalipod sa ilang utok. Munang makita nato ang mga sakop, kanang sangyaw sa mga sakop, makita nato diha ang utok sa Pangulo. Kanang utok sa Pangulo, makita nato diha sa mga sakop, pinaagi silang pagsangyaw, kay kung unsay isingit ang mga sakop, pupunay utok sa Pangulo. Usa kung kamong mga sakop karon, sa nagkalain-laing mga pundo, kuto para sa way na sayo, na ay mo paglaon man ang iyong kaluwasan. Pangitaon na to kanang nasayo. Kung si Kibuloy nasayo, ato kang Kibuloy. Pero ang problema, kay daghan mo na utana ni, ano po makatubag si Kibuloy? Kung mangutana nag-adlaw, utak na, di mo po katubag sa tupa. Membro, ihapon to sa Juan kaning laom-laom, tagna-tagna. Kana yung insaktong tubag nga tinuod. Kung atong pangitaon ang tinuod nga tubag ani mga igsuon, naraday ninyo kung mutuo mo og dili. Kay ato mangihatag ang tinuod nga tubag. Tingali, dili mo musupa nga kanang pagbalikan ni Kristo mauna ang panahon nga siya magabanhaw kanatong mga tao. Gawas mo musupa pamuana. Pero dili mo musupa, uyon mo nga kanang pagbalikan ni Kristo mao ang pagpamanhaw niya sa mga tao, sa mga patay o mga buhi. Makita na ninyo ang mga idea sa kasulatan nga tinuod yun ang maong husay. Kay diha sa Matthew Kapitulo 6 versikulo 40, isulti diri nga siya magpanhaw sa katapusan nga adlaw. Matud pa niya diri, mao kini ang kabubuton sa akong amahan nga nagpadala kanako. Nga sa tanan nga gihatag niya kanako walay bisan usa nga mawala, kundili nga pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak. Ug mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. O pagabanhaw ko siya sa kaulahian nga adlaw. May ganitag kaulahian, katapusan na kay kaulahian man. Di man na matawag nga kaulahian kung napay sunod.
Diha ang puntuhan mga igsoon. Kung inyong timaan ang akong tima, inyong maanalisar kung kaning akong husay, kaulahian. Sayo pa kung moingon ko nga kanang kaulahian walay sunod. Kaulahian man sa tupa katapusan. Karon dunay si Ipi nga nangutana. Ngano nga si Kristo magpanhaw sa ikatuluman ka adlaw? Siya ray nahibaluan. Di sa to padigin nila matupag na. Kung mao na, dili nila pangulo si Kristo. Kay si Kristo na sayod aning tanang butang sa kalibutan. Bisan ka ng adlaw utak na diha, kanang pagpantaw niya, hipano siya na. Kung kamo mga sakop, ang pangutana inyong ipasa Diyos, klaro kayo nga, ginamara mo sa mga tao. Binigyan, utok ni Kristo ang circulate sa inyong utok. Karon tanawon ko na to. Matod pa ni Kristo magpanhaw siya sa kaulahian nga adlaw. Unya kaning pagpanhaw niya sa kaulahian nga adlaw, doon natay mabasa diri sa Isayas, ako po ning basahon. Huwil 2:28. Asar to ara. Unya mahitabo sa ulahi di kaulahian katapusan nga igabubuko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Mamonay gisulti diri. Unya mahitabo sa ulahi nga igabubuko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod. Sa ulahi gyapon sa diri magabubo. Unya dito sa 6:40 magpanhaw siya sa kaulahian gyapon. Mga katapusan gina siya. Sa ulahi siya magbubo sa espiritu. Unya magpanhaw pud siya sa kaulahian. Kanang na ang duha ka sitas nga atong dibasa karon. Usara ni o tumong kay kanang pagbanhaw ni Kristo sa mga katawhan, mauman ka na ang paghatag og espiritu diha sa tagsa-tagsa nga modawat kaniya. Ngunay kahulugan anang gingon nga magabubo siya sa iyang espiritu sa ulay nga matod pa sa kaulahian magabanhaw siya. Ang pangutana tanan ba pud puuan ani ato kunong basahon ang Isayas 44 Isayas 43 44:3 Isayas 44:3 Kay magabuko ako og tubig kaniya nga giuhaw. Kinsa iyang bubuan sa tubig kaniya nga giuhaw. Sa to pa dinay pugtanan. Meaning katurang ga kinahanglan mao ra po'y mabubuan.
Kay ang iuhaw raman mao'y mangitag tubig. Di man mangitag tubig kung wala uhawa. Magabanhaw siya sa 6:40 sa Juan. Sa Juan 2:28 magabuo siya ang espiritu sa ulahi. Apan ang iyang bubuan o Espiritu Santo kadtura di ay nagkinahanglan giuhaw. Ang pangutana kano sa amin ni mahitabo? Kano sa amin ni mahitabo? Ato na pong basahon ang Osea 6:2. Sa Osea 6:2 giingon, sa tapos ang duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. So si Kristo ni kay siya man ang magabanhaw kanato. Sa ikatulo ka adlaw, kita pagabanhaw niya o kita magapuyo diha sa iyang atubangan. So nakita na nato ang termino nga hapit na ta maduol sa kasayuran nga tinuod. Sa Juan 6:40 sa ulahi siya magbanhaw sa kaulahian nga adlaw. Sa Osea 6:2 gibanggit diha nga sa ikatulog adlaw siya magbanhaw. Sa to pa kana diay ikatulo mao ang giingon nga ulahi. Kay dili man na pwede nga magbulag ang giingon sa 6:40 sa Juan o ang gisulti sa Osea 6:2 nga siya magabanhaw kanato sa ikatulo ka adlaw. Di na pwede magbulag kay parehaman ang ilang tahas. Parehaman ang tahas sa gisulti sa sitas. Kung si Kristo magbanhaw sa ulahi, unya sa ikatulo siya magbanhaw, dili na lisod sabton nga kanang ulahi nga giingon mao ang ikatulo ka adlaw niya. So dili na putas pangutana nga naman nga kanang ikatulo gitawag man nag-ulahi nga ikatulo man. Tungod kay kaning kalibutan adunay 7,000 ka tuig lang nga gihulat ang Dios gikan sa pagkasala ni Adan. Din hinadayon ta pagka lalo na ni kay mo gamit naman tao mga competition diri sa Bible naman sa Bible ang competition nga makita na to ang uno sa tuig diin si Adan nagsugod og puyo sa kalibutan nga naana sa sala. Kay dito dayon nato mabantayan nga ang Dios nagsugod og isip sa iyang edad sa diha na nga sa gihukman nga mobalik sa abot. Kay gihukman man si Adan nga siya mobalik sa abot sa diha nga nakasala na siya. Ingon man nga sa singot sa imong naw magakaon ka sa tinapay sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Hangtod nga mo pauli ka sa yuta. Kadtong pag-ingon sa Dios nga mo pauli ka sa yuta, kamatayon man to ni Adam, pinalti naman to sa iyang sala. Mao nga dito nagsugod ang Dios og isip sa iyang edad. Sawa pa sa kasala, wala mag-isip ang Dios og edad kay unsaon man ang edad nga everlasting life man siya da. Nganong isipon man ang edad nga everlasting life man ko? Mao nga wala siya mag-isip og sala. Kano sa siya nagsugod og isip? Sa diha na nga nagkasala siya dan. Kung atong daginoto ni pag-istorya, nakasala siya dan yan ng naghinapos ang 7,000 ka tuig
sa unang simana sa Dios nga mao ang 7,000 ka tuig usab. Unang 7,000 ka tuig. Kay doon na may unang 7,000 ka tuig nga mao ang creation of the world. Sa ikapito ana ni pahulay man ang Dios, sa ikaunom anang simanaha, ikaunom ka adlaw dito man buhatan niya si Adan. Sa ato pa, sa nagpahulay ang Dios sa ikapito, 1,000 na si Adan dito. Doon na maisip na to nga libo si Adan. Kung dawat kita nga kanang one day of God is equal to 1,000 years of man. Mga doon na past nga doon na past nga 7,000 years. It means 7 days sa Diyos. Karon kanang another 7,000 years, which is 7 days, nga diha mataw ana si Seth, Enos, Kainan, Malaliel, Hared, Hinok, Matusalam, Lamech, Noe, Sem, Arpaksat, Sala, Hiber, Pilig, Rio, Sirog, Nakor, Tari, Abraham. Sa dito na ng istorya ni Abraham, kana nahitabo na yon sa 2 millennium sa ikaduhang semana, ikaduhang 7,000 years. Unya na tao when Abraham becomes 75 years old, gidala siya sa Diyos dito sa Kanaan. Then dito mataw niya si Ismael o si Isaac o ang unom niya ka mga anak kang si Tora. Unya ang Kanaan gihatag dito ni Isaac o ni Jacob hangtod nga nisulod sila sa Ehipto. Kanang tuig pagsulod sa Ehipto 57 positive. Third millennium sa ikaduhang simana. Di man pwede nga atong i-elaborate kay gamay man ang atong oras, ma-short man ta. Mo nga doon na ta special time for this topic. Kung gusto ninyo elaboration na niya akong preach ninyong tanan. Mao nga 430 years man niabot na yun ang 487. That was in third millennium also. 487 year. Dayon nihulat o 480 years. That was the time nga si Solomon nagtukod sa temple. 967. Unya nianang duha na lang katuig ang kulang sa 40 katuig na paghari ni Solomon, nakasala siya. Pinaagi ni Astaroth. Mao nga pagka 997 nasip-up ang gingharian sa Israel sa duha dito ni Roboam o Jeroboam. From the time naghulat na po ng Diyos of 390 years aron sila bihagon sa Babylon. Mao nga gibihag sila sa Babylonia nianang 600 city BC. Pagka 457 at pagka 538 doon na dayon gitawag nga
Kay napukan man ang Babilonyana tungod kay patay man ni Dario ang iyang anak nga puli ni Nabucodonosor nga mao si Belshazzar. Sa 538 BC, ana na yung panahon na si Cyrus the Great nagsulat o dekre nga kinahanglan papaulion ngadto sa Jerusalem ang tanang binihag ng mga Hudyo o mga Israelitas. Mao nga napihag o nanguli sila niya ng 457 BC. Sugod anang dapita kanang 457 ika-4th millennium na sa ikaduhang 7,000 katuig. 490 years ang giulat sa Dios diha. Nagingon sa kasulatan kapituan kasimana Daniel 9:24-27. Aron kanang Misayas muwa ug mopay uli sa trono ni Haring David. Mao manigwa siya niya ng 5th millennium sa 26 AD. Year 26 AD. Dito na nang pagbalikan niya, diha ang county nga sa ikatulog adlaw kita pagapanhaw niya. Mao nga kanang tulog adlaw niya magsugod na sa 5, 6 o 7 sa simana sa Diyos. Narami na diri sa atong blackboard. Narama na ani mo man kay mo man 1, 2, 3 5, 6, 7 1, 2, 3 mo nga masabot na to ang pag-ingon ni Kristo nga kaulahian kay kanang kalibutan 7 raning ihap sa Diyos ani 7 dili 8 dili 9 7 ra mo nga ako nagtukan di ko kamatuoran aning kalibutan nagtukan ko pinuod aning mga tao pero ang problema lagi kay lisod man masaktan ninyo labi na og sirado inyong utok di mo open-minded di lisod gini pero butang mo sa husay sa competition dili siya lisod kay sa tuwing negative forma si Jesus na tao dili man sa 1 BC kay kung mayon mga 1 BC na tao si Jesus there is subject investigation na po. There is another subject investigation kay namatay man si Herodes sa 4 BC. Unya, ang inyong Jesus na tao sa 1 BC. Meaning, wala na si Herodes na mao'y nagmapatay ni Jesus. Ang pangutana na yun ako, kay si Herodes patay naman sa 4 BC. Unya, si Jesus Cristo na tao man sa 1 BC. Referensya man ninyo na. Kinsa mang Herodes na nagpapatay niya sa 1 BC, napatay naman si Herodes sa 4 BC. Isaplay mo niya. Ngunang wala matunong ang inyong sangyaw, dili na kaluwasan. Di ko mahadlok musulti, na dili na kaluwasan, di ko mahadlok musulti. Kani mo kung pagsulti na ito mga isuon, nga di pinuod, silot mo na. May mo man ang silot. Pero ako dili ko mahadlok musulti, kaya dili man ko masilutan. Tungod kay tinuod man nga dili man sa 1 BC na tao si Jesus. Sa 4 BC man na tao si Jesus. Mao nga insakto nga kaning 5 1 6 million 2 7 million 3 wa may 8 wa may 8 diha wa may 9 wa may 10 kay kaning first week unang
gibuhat sa Ginoo kahayag kay langit, yuta, bulan, adlaw, bituon, mananap. Tao sa ikauno, may paulay man ang Diyos sa ikapito. Kung kalibutan na. Kunya, kami mga idaras mga tao, asa man yung may butang, hindi man matras ng Diyos sa isip. Hindi man kayo balik ang Diyos diri, hindi man. Niabante man ang Diyos kini paulay mo sa kapito. Mao nagasugod ang istorya. There is another simana kung mauta mo sa ni Bible. Dito dahil ito makita nga doon dahil another simana kay kanang istorya gikan ni si Enos kainan ng Elharit Hinok Matusalam Lamech Noe Densim Arpaksat Sala Hiber Pili Grio Sirop na Kortari Abram Isaac Jacob Huda Faris Isrom Ram Aminadab Nasul Salmon Boos Ubit Isay David Solomon ibutang dito ni mo diri ibalik kayo ni mo diri ini dapita pa lang kung magkasabot na ni mga tao ni labi na ni nas Facebook hindi ka ni Rubuang Abya Asaw Sapat Horam Usyas Hutam Akas Isikyas Manasis Amo Musyas Ikunya Salatail Sonobil Abyud Ilyakim Asor Sadak Akim Ilyod Ilisir Matan Hakob Jose Hiso Kristo asa nyo ibutang ibalik ni mo niya parting po na palpaka ang inyong sangyaw kanang Pangulo na inamoy lutuson sa Ginoo kay huwag man kalimaon ng kalibutan na pagtudlo mao nga dihan na kita masabot ninyo nga there is another 7,000 years for us para sa ato but in God there is only 7 days because 1 day of Him is equal 1,000 years of us. Ang usa ka libo ka tuig sa tao katumbas na usa ka adlaw sa Ginoo. Mga there is 7,000 years and then in this millennium Jesus Christ was born in negative 4 BC. Then He was started to preach the gospel of the kingdom in the year 26 AD in 5th millennium. So that's why the 7 millennium of God is 3 days of Him, which is 3,000 years for us. Simple kayo, pagkadali kayo. Sa ito pa, niabot na ta sa saat na kita banhaw niya karon. Purutana, unsang taknaan naman po na. No? Eh, ang Pangulo naman, ang maluwas ani nga tao, katurang nasayod ang Pangulo. Makatugaan ba sa mga tao? Kaya mga tao, makabantay man. Makapamanda man itong mga tao, kaya natuanan, nasultihan man. Pero ganit, kutob ratanang, gingon nga, mangandam ta, kay maabot ang Ginoo sa mas kawatan. Mangandam ta, kay maabot ang Ginoo, ngawa ginatudam ha. Na, kanang inyong kaluwasan na. Og sa sugal pa na. Sigurado gino nga, bakuti na mudaan na, istoryahan. Lumpago ni Kristo ng inyong balay. Kaya huwag man mo masayo. Ang resulta na may mong kaaway. Anong may mong kaaway? Ay maura may buhat ato. Punit ani Matthew 24. Pagbantay ka mo. Kaya na mga mini nga magtutudlo. Pagbantay ka mo. Kaya na mga magtutudlo nga mga pakakon. Kadaghan ka mo bayan na. Doon na bitay nag-comment din nga nag-comment sa akong Facebook and then nga sus, tinuod naging gisulti ni Ginoong Hesus nga moabot ang mga mini nga magtutudlo o ako pa'y ni-reply ato ako itong inom nga karon ba ka kabalo nga dugay raman mo ni abot ha? Pero wala may nakatubak
Kaya wala kay gilandagan sa una-una kung saan ito pagtubag ng iyahang istorya. Nay nga, sus, niabot na gining mini. Na naging saad sa Ginoo kaning Matthew 24, 11, nga niabot ang mga bakakong magtutudlo. O niya, ako man ang giingon nga bakako niya. Naon tayo nitubag ato, ako makatubag pa ako man itong ingnon nga. Karon pa di ka kabalo? Nga dugay raman mo itungha sa kalibutan, kamo man na? Kaya kaysa may pagkakon dayon nato ani, kami nga makatugan o kamo nga dili makatugan? Ha? Kung ako mong pangutan-on, unsang adlaw, unsang takna, sa mutago mo anang Matthew 24:36. Sa kana rin yung itubag, wanay lain. Sa to, pawala mo ilabot sa Matthew 24:43. Wa mo ilabot diya. Tualang mo dito sa Matthew 24:36, wa mo ilabot sa Matthew 24:43. Pero wa gyud gilandagan anang utuka. Ang gingon diya sa Matthew 24:43, apan hibaluhi nga kung ang pangulo sa panimalay nasayod sa takna sa pag-abot sa kawatan, magtukaw siya dinyang tugutan na gupo ng iyang balay sa kawatan. Maura to'y na ipaglaom na kita maluwas. Pero sa mga balay na wala kay baloan ng takna sa kawatan, mga sunog na sila ingon sa balili. Matudiri sa takna, sila masunog ingon sa balili nga dili binlan. Bisan tuod, dili bilin. Ha, tumasaw na sa Malakias 4. Malakias 4:1. Kay ania karon ang adlaw moabot na nga nagasunog daw hudno ug ang tanang mga palabi-labihon ug ang tanang na nagbuhat sa kadautan mga himong tuod sa balili ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila nagaingon ang Ginoo nga Dios sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Mauna nga pag abot anang panahon na wa gi mabilin niya sa isa ka buok ninyo kay sunugon man ingon sa balili. Walay mong barog nga pundok sa Pilipinas gawas sa pundok ni Kristo. Moro na mo barog. Unay meaning ana. Mao nga kung pangitaw ninyo ng time, narang time, Matthew 26:29. Ingon si Kristo diha, sultihan ko kamo nga ako dili na magainom pag-usap. Nining bunga sa paras hangtod yan tumadlaw nga ako magainom niini sa pag-uuban kaninyo diha sa gingharian, dito sa gingharian sa akong amahan. Niya say katulong adlaw na ta, which is ika 7,000 years sa kapadihat ko mahitabo. Unsa man tunga time, unsa man 1,000 years man asa man ani 1,000 years ko na ang ikatulong kalibo ko 1,000 years ko na asa man na ato sayon kayong answer kung nahibalo ka unsan tuiga tong gasulti si Kristo sa Matthew 26:29. Unsa man tong tuiga atulto sa atulto sa pista sa tinapay nga walay limadura. Unang adlaw to, alas 7 to sa gabi. Unang adlaw sa alas 7 sa gabi, tuig 33 AD. Bulan nga Abi. Pizza 15 alas 7 gabi, unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay lipadura. Pizza 15 alas 7 sa gabi.
33 AD bulan sa Abib. Kung pabalik ko ni ang 2,000 katuig dangan sila na is 2033 alas 7 sa gabi o alas 12 sa gabi din sa ato kay advance ng tag 5 hours sa Israel. Tanawa ko ninyo ha, kanang sambingay diri sa bagong sambingay ni Kristo moabot ang pamanhonon tungang gabi. Ang setting sana Pilipinas mao nga kanang tungang gabi nato diri alas 12 man na. Kung moatras kag 5 hours diha sa Israel 7 sa to pa maunay uno dito nila sa takna nga si Kristo nilingkod sa kananan. Mobito na ang Katoliko doon ay gitawag nga City Palabras. Ay mo man ay paglingkod ni Jesus sa lamisa o nagtipak-tipak sa tinapay. Kaya kung tukan mga igsoon, pinuod kini kayo. 1,100,000% pa. 1,000,000% nga tinuod gini. Pero di kini niyo tuuhan kay wala lagi nasayot. Mo may inyong giadap na, mo may inyong gipakahumot ng walay nasayot, mo nang wala mo ilabot sa Matthew 24:43. Tuwa mo na nalabot sa Matthew 24:36, wala mo sa Matthew 24:43. Manang parting sa iyo na answer, 33 AD, bulan sa Abib, pitsa 15, alas 7 gabi. Mo ni pagtangka o pagtipak-tipak sa tinapay. Unya 2,000 years na nang atong isipon niya. Maura gihapon ng istorya. 7, 15, Abib, unang bulan ni kani 3,302. Naara ang kamatuoran guwa na. Pero katawan ni ninyo. Kay lagi adto man gyud mo sa way na sayo. Adto mo. Adto mo dito magtapok. Aron nga langawon mo sementeryo. Naara ang tinuod. Naay takna, naay adlaw, naay bulan, naay tuig. No? Ingon walay nasayo, naaman lagi. Bilang mo to, pag ingon ni Kristo apan sa mga adlaw, tag na walay nasayo, ang amahan ra, namay nasayo, bilang mo to, Ngano namay nasayo? Namay 43, Matthew 24:43. Ang amahan sa panimalay, dili man na balay anang iyong balay. Pundok man muna kay anang Ginoo mo balik sa kalibutan naman ay pundok. Di ba si Jesus dunay pundok? Nang nagya po'y pundok, muna nga pangitaon. Aron, mahibaloan na to o tinuod pagdili. Muna gihatagan tagunahunas Ginoo itong analisar para makahibalo ka o kung sa iling sangyaw sa kalibutan. Tinuod ba o dili? Mga igsoon, natapos sa mga budlo, alang kanato, nining adlaw nga Sabado. Musulod na usab ang atong panimahon o may buntag kaninyong tanan.